Sa pagbalik ni Police Brigadier General Hansel Marantan sa Davao City, gihatagan dayon kini og arrival honor sa Police Regional Office 11 isip 1-star General. Gisugat siya sa mga opisyal sa kapulisan ug ni PRO 11 Director Police Brigadier General Leon Victor Rosete kagahapon sa buntag Pebrero 2, 2026. Kini ang unang higayon nga mibalik si Marantan sa Davao City nga niadtong tungura naghupot pa lang kini sa ranggo nga Police Colonel ug nakuha ang 1-star General nga ranggo dihang gidestino kini sa Highway Patrol Group isip direkto. Sa mga general nga mibisita sa Pro 11, usa si Marantan nga mipirma sa ilahang guest book. Director, Highway Patrol Group, please be... Laing arrival honor ang gidalit sa mga pulis sa HPG 11 sa pagbisita ni Marantan. Sa iyang mensahe, gipahibalo ni Marantan sa tanang pulis sa HPG 11 ang ilahang mga accomplishment nga giila ni PNP Chief General Jose Melencio Nartates Jr. Busa gipasidad-an ini ang mga pulis sa HPG nga magtinarong sa ilahang serbisyo ug likayan nga malambigit sa ilegal nga binuhatan. Accomplishment yan ng you are part of it. Everything that you do, in everything of the HPG, you are a portion of everything. Kaya you have to be proud. But there's still a challenge for those accomplishments. The challenge is you have to maintain it that way. Huwag kayong patulog-tulog. Huwag kayong pasusugatan sa media. Huwag kayong pasusugatan. There might be issues there. We'll spin that on the media. Bottom ups kayo. Rakot kayo. Don't do that. Usa sa mga mandato sa HPG ang pagpakgang sa carnapping ug kinahanglan nga aksyonan dayon ang mga sumbong may tungod sa pagpangawat ug sakyanan. Bagong PNP para sa bagong Pilipinas. Serbisyong mabilis, tapat at nararamdaman. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.